Pasko kanatong tanan. Malipayon ba yung Pasko? Or katulugon pa? No? Mga igsoon, matag adlaw sa atong kinabuhi, ato ang madungog, atong makita ang mga balita diha sa telebisyon, sa radyo, sa social media, baka atong mabasa diha sa mga mantalaan. Kasagaran sa mga balita nga atong madungog, mga bad news. Mga balita nga itong makita sa TV, makapastress. Sildam kaayo kita makadungog og mga maayong balita. Sildam kaayo ang nag-publish og mga maayong balita. Apan karon makaigsunan ko ni Kristo, nakadungog kita og maayong balita, pinakamaayong balita. Nganuman tungod kay ang atong manunubos na tawo na. Ang Dios na naog gikan sa langit, nagpakatao pinaagi sa bulahan nga Berhen Maria, ug mipuyo siya uban kanato, nakig-uban siya kanato. Munang niyang ngalan Emmanuel, God is with us. Mipuyo siya uban kanato aron sa pagdanag kanato, paghatag kanato kahayag, ngagkatong anaa sa kangitngit, madanagan sa kahayag sa Dios. O makakita og madakong paglaom sa kinabuhi. More than 2,000 years atong gisaulog ug ato kining gihandom ang pagpakatao sa atong manunubos. Ug unsa man ang dakong mensahe niini, unsa man ang maayong balita niini diha sa atong tagsatag sa kakinabuhi. Una sa tanan, ang Dios nagpakatao tungod sa gugma. Tungod sa gugma, nagsaulog kita sa kapaskuhan. Tungod sa gugma, ang Dios mipuyo uban kanato. Kay iyang gituman ang iyang saad kanato. Iyang gituman ang iyang saad alang sa katawhan. Kung muatras tao gamay sa dihang iyang giluwas ang mga Israelita gikan sa kaulipnan sa mga Ehipto o Ehiptohanon. Nagsinaaray sila. Ang mga tao, ang mga Israelita, misaad nga siya ragayod ang ilang Dios ug wala nay lain. O ang Dios misaad usab nga magpakadios gayud siya alang sa katawhan ug tagaan niya sa kaluwasan ang katawhan. Apan sa ngadto-ngadto ang mga tawo nagmabudhion sa Ginoo sa ilang saad. Apan ang Dios, iya gayong gituman ang iyang saad alang sa katawhan. Munang sa pagkahimulag sa tawo, nanao gayong siya, nagpakatao gayong siya, aron birahon niya pagbalik. Ang tao gikan sa pagkasalaag, ngadto sa matarong nga dalan, gikan sa kangitngit, ngadto sa kahayag. Aron kitang tanan madanagan sa iyang kahayag, ug maglakaw kanunay, diha sa matarong nga dalan. Ingon ana, kita kapinangga sa Dios. Ingon ana ka mahigugmaon sa Dios. Iya gayong gituman ang iyang saad alang kanato. O sa iyang pagpakatawo, diha na blihan ang ganghaan sa kaluwasan alang kanato. Nga mao'y atong gilauman. Nakitang tanan, makasulod ngadto sa gingharian, nga walay katapusan. Ikaduha, ang pagpakatawo sa ato ang manunubos, naghatag og dakong paglaom alang kanatong tanan. Paglaom sa atong kabanhawan. Nga gikan sa atuang pagkamakasasala, gikan sa atong pagkamasalaypon, ang Dios muhugas kanato. Ang Dios mulimpyo kanato. Aron mugila kita ug madala ngadto sa iyang gingharian ug magpuyo diha uban kaniya. Munang angay kita nga magsadya, angay kita nga magdayeg ngadto sa Dios, sama sa mga pagdayeg, sama sa mga pagsadya, sa mga magbalantay sa karnero nga nakadungog ining maayong balita nga gitaho kanila sa anghel. Ug tungod silang kalipay, miadto gayud sila, ilang gisusi kung tinuod ba gayud kini nga nahitabo o ilang nakita si Jose, si Maria, ingon man sa Jesus, ang bata
nga nahimugso, nga nagdala og kahayag, nahimugso tungod sa gugma, dakong gugma alang sa katawhan, nahimugso, nga nagdala og dakong paglaom alang kanatong tanan. Busa makigsunan ko ni Kristo atong hinumduman, nga taliwala sa itong mga kasinatian ning kalibutana, taliwala sa itong mga pagsulay, taliwala sa kalisod nga itong mahibalag sa atuang journey sa kinabuhi, padulungan to sa kinabuhing walay katapusan. Ang Dios kanunay nga nag-uban kanato. God is with us. Busa dili kita angay mawad-an sa paglaom. Maningkamot kita og mutoy hakaw kita aron sa pagpaduol ngadto sa kahayag. Magpadanag kita, magpalamdag kita sa kahayag nga mao si Kristo. Aron ato gayong makabot ang kinabuhi nga gitagana sa Dios alang kanato, ang kinabuhi nga kanunay magauban kaniya hangtod sa kahangturan. Ug baw kini ang dakong paglaom nga atong pagalauman kay saad kini sa Ginoo nga dili gayud niya pakyason. Busa sa atong pagpadayon ning santos nga misa, pangayoon nato sa Ginoo, pangayoon nato sa natawo nga Dios na Hesukristo nga mopatigbabaw ang gugma diha sa tag sa kakasing-kasing ug mawagtang naunta kung unsa man ang nakapahimong babag sa atong paghigugmaay diha sa tag sa kakaugalingon o ngadto sa tuisig katawo. O pangayo nato kaniya usab ang dugang kadasig kalig-on sa atuang panaw sa kinabuhi ug magmalaumon kita ngadto sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Merry Christmas!